Gitapok sa Talisay City Police ang mga managers ug security officers sa nakalaing-laing bangko, gasoline stations ug mga establishmento aron paggiya kanila sa mga pamaagi sa pag-ila ug bomba. Si Femery Dumabok sa report. Sukad sa niaging tuig, way nadawat nga intel report ang Talisay City Police Station kabahin sa unsa mang hulga sa pagpamumba. Apan bisan pa niini, gitataw ni Police Lieutenant Colonel Randy Caballes, hepe sa Talisay City Police, nga mas maayong pangandaman-daan bisan kun wa pay mitumaw nga hulga. Pinaagi sa pagbansay-bansay sa mga manager o sa mga security officer sa mga malls ug uban pang establishmento. Aron may baw-an nila kung unsay angayang buhaton. Kini usa ni sa pag-andam na to, prevention na to, ma-inform ang atong mga stakeholders din sa Talisay ug unsay buhaton if ever ka na nga incident may tabo. Si Police Executive Master Sergeant Glenn Facturan sa Regional Civil Security Unit kun RCSU mihatag og mga sanglitanan sa mga butang nga posibleng usa ka bomba. Apan niyang gitataw nga dili angayang mga ratol dayon ang mga tagduma ug ang mga security officers. Iyang awhag nga mas may paibawon ang mga pulis. Ug ang kapulisan nay mo paibaw sa bomb squad kun gikinahanglan. Meaning to say, that is beyond the control of ordinary police officer. Nanawag naman ng swap. So the situation is not valid. Pahinumdum usab niya sa tagduma sa mga bangko nga sa matag karon ug unya, susihon sa mga sakop sa Regional Civil Security Unit ang lisensya sa mga gwardya sa bangko ug iyang pasidaan nga himuon kini sa gawas sa bangko ug di sa sud. Uban ni Philip Patricio Grod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.